Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpabilin sa iyang baruganan si Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga pagpatay ang gipasabot sa giingon nga neutralize. Supak sa depensa ni Lead Defense Counsel Attorney Nicholas Kaufman nga nagpasabot lang kini og pag-aresto o pagkapriso sa legal nga paagi. Sumala ni Castro, gigamit ang pulong nga neutralize aron dili direkta nga isulti nga ang Filipino term ni ini ay magpatay. Gidugang niya nga mahimo kini nga depensa sa laing bahin ug dili sila masaypan ni ini. Gipasiog daw sad ni Castro ang direktiba ni President Bongbong Marcos nga ipadayon ang due process sa pagpahigayon sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Gihimo ni Castro ang pahayag ingon tubag sa pangutana bahin sa kalainan sa kasamtangang kampanya kontra droga sa ilawom sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Matod niya, importante ang pagpadayon sa due process o kinahanglang maminaw sa mga giakusahan sa dili pabuhaton ang bisan unsang aksyon ug wala sa konstitusyon ang death penalty. Kini sa naman tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ni News 5 para sa pa mga balita ug update. Amping tangtanan.